Tinoy na ihang balay ro no. Sirado. Bay, Tinoy bay. Bay. Bay, Tinoy bay. Bay. Oy. Bay. Uy, aram di ka diha di. Nag-usam ka din ha. Di, nako po ka nang paki nga kamprad ba kay may na way sudan lagi. Ay, mister, pugos ni mister. Ay, resa bay. Saman, kunin mo. Kana ang ano ko ni Midri ba kay kana ang bako pamboy pag uli ako gikan og New Zealand gusto kami mo yung kaubanan ni Dis Brian. Og di ka pa di ka New Zealand eh. Si Dis Brian mo kasi pagbalik ako mo. Kasi pag uli na ko. Tahan di ka kayo de. Mao gani nga. Kwarta mo pati gana kwarta na. Ito Dis Brian bay, sultian talang ka. Pag uli ko niya dire, milyon-milyon ko no milyon-milyon ko no iyang nagasas beer sa grupo sa laban vlogger ha. Laban vlogger ka kanang kuan. Pero Zealand. ya wala ra niya ay. Ako karon ngita kog tagay ron. Pero ang ako pita ron bay, tabangi ko bi. Aman. Nay, naki-check mo kailan ya? Chicks. Oh, chicks. Di ko gusto na tagay ron kay. Dix Brian gasto siya to, tagay ra ya ako. Nabay. Classmate ako sa una. Kapit mo? Oh, Kinsa man? kaila kang Bing. Bingka. Wow. Kaila kay taga dito luyo, tabok ba? Kakto kay. Wa kay to ka na nangita sa to ka nang kwartahan maka. Kwartahan, nangita to kwartahan. Sugot ra nagway, uyab. Dila puya magibim ko kami mo. Mo kagilki man dughan akong gusto diyan natag $2 ni mo 1,000. Pwede ni mo i-unbox kawayanan. 1,000. Oh, 1,000. Pwede na us kawayanan lagi. Matay. Kung gani- ko masisiyos kung dalan. Kuha pa kini. Kuha sir. Sektor tingay ni. Kasi sa turna. Ako kay kung napag kwarta lagi, ako ginambakan tos kawayanan. Tanaw lang ko. Pwede raw. Tatas kawayanan ka. Pwede rin na siya. Ados libo na ani mo largo. Dili ang lain pagi ni bay. Ikaw mo imadto niya. Dan assist ko yan mapaabot ko nito. Ano na gusto kawayanan? Sige. Sige. Ya pwede raw libre ko tanaw ha. Oh, libre ka tanaw. Ako pabutos ko layo. Di, ang imong buhaton na bay. Lo ka. Ako sunay ko di. Saan mo ito ba tinoy nga? Ready na kung gusto ko yan ang loob. Alam mo po ko dili. Ano yung mas ito ka na? Padung na. Ready na ko dito ako. Bata. Di masya ganahon gutok kini ko ako. Puti-puti ko na siya kawayanan. Cool. Dili na ang pulo gikan na niya sa New Zealand kwartahan kina. Ito, ano ana naman sa kawayanan? Ay gusto man niya kanang ginok-ginok ko rin ang lubot. Sige lang, kay kwartahan kina siguro kuwang-kuwang rin yung 20,000 madawat mo na ron. Komisyon. Ang sa parang di classmate. Uy, saan sa nakoy? Tana sa siyon sa nako, unsa jud ka? Nagpaabot na gino kay gahapon, giina ko na gahapon ko. Nangita lagi siya kanang hansakanan lagi. Sige na. Basta komisyon na. Bisag mga kuwan na guro, 1,000 pwede na nas kuha. Sige. Na, ito paabot. Bahan. Bay! Di, tara bay! Oh, tara. Ginihar ko na paabot ha. Lamok na gani bay. Lamok na ko. Excited ko rin sunahan. Hari ko dati. Dali, uwi si mama, si papa. Tandaan niyo. Sus, balaya bayaw. Pating kapayo ito niya bay. Sus, grabe dahil ning giluka din nagikan dahil sa kuwan dahil. New Zealand. Kinirin. Komisyon pa. Hasuan pa yun ako ni. Sus, kamu rin magpabuturan niya. Ako sa taon rin. Ay, napait man. Giahak ba yun ko. Sus, pin. Taka din. No. Ay, nayang mama!